You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello. Yes, hello everybody. Welcome to Dili Ni Advice. Unsay masulti ninyo sa bago natong taglines? Unsay masulti niyo sa among bag ang introduction. Okay ra? Di mo malain. At least natay disclaimer daan from the beginning. We said we don't do none. We don't do nothing. Episode 81 na ba yata? Yay, palakpaki og dako. Are you proud? I am very proud. Episode 81. You know, about, let's say, about 90% of podcasters quit before they reach 50 episodes. Kisa ka nag-ingon? Kisa ka kakuha na? Nakuha lang ako nagapaminaw ko podcast. Siyempre, kabalo naman ka sa kong trabaho. Paminaw og podcast. Okay, trabaho dyan ako siya, guys. Nako'y trabaho nga, paminawon dapat nako ang podcast ako nga mo. Marag na-mention lang na niya, marag majority of the podcasters who start eventually quit before they reach the 50th episode or something. So, because I understand very, very kanang big deal jud kayo na siya nga wala man gud kay kwarta ani. There's no money in podcasting. Unless if you're bad friends, Bobby and Andrew, ana ba, or si Theo, or isa pa ba ng mga big podcasters? Or kanang, nanagod kay big name daan, Kring? Kanang, let's say, ikaw si Neo, dili na kayo, pag mag-release kag album, dili na kayo mo sell. So you start a podcast, you would have a fan base right away. You would have listeners right away, right? Followers daan. Right? But from two women. Two nobodies from Davao City pa jud. Our niche is very niching. Our niche is niching because first of all, dili English among medium. Dili pud Tagalog among medium. Bisaya pa jud na very rare. I know there are some podcasts na nagatry magpadayon kay Bisaya ilang podcast gusto nila magpadayon pero inconsistent na ba kay wala man jud walay mas dagan pa kag makwarta siguro or mas dali pa nimo mag-grow imong audience kung naga-vlog ka, right? Or kanang what else, kanang mga influencer sa Facebook, sa TikTok nga na ba. But kaning podcast nato, like I said, we are already a niche and we're there deep in the web. We're in the dark web. Why God be dark? Anong dili light web? Uy, nag-comment si Nathaniel Blanco. Unsa di ay? Sa ato ang bagong intro. Davao Konyo unta ang intro aw ha. Bitaw no, sa testingan natong Davao Konyo na intro. Ay na, maglahi na punta. Gagin. Ay sa season, saan naman nga season? This should be season every year na lang ang new season. Kaya mura Game of Thrones, every year new season. O sige, mo niya ang season 2. Pero dapat February ka nagsugod sa imong season 2. Humana na din ang season 2. Ay ka na, humana na ang pilot sa season 2. Yes. Premiere. Yes. Unya, gusto na to ipadayon og storya ato ang dili magpadayon ta kay kailangan na to i-thank you atong sponsors. Salamat sa pagpadayon nga pag-donate. Donors day. Salamat sa ato mga monthly donors. Mo yung paunta kong donators. Salamat sa atong monthly donors nga sila. Ikaw pagsulti. Ako di ay si Ter, si Yayu, si Carmen, si Steven, o si Sonia. Yay! Thank you so much, guys! Thank you. Og. Salamat po sa itong mga listeners pod. Kay kung sige, nagbalik-balik. Kung walay maminaw, walay mag-donate. May mapasalamat man kita, bahala na.
Oh. Pasalamat, Pero salamat sa to mga listeners kung mubalik na pug ko. Sige na, mora to. Salamat listeners niya pag-share mo sa para managhan mo nga listeners. Managhan na to ang mga tao. Please share and consider following Dili Ni Advice sa Spotify, YouTube, or Facebook. Bahala ko ganang dili nila i-share sa ilang feed, sa ilang wall, sa Facebook, Instagram, or TikTok. Balag dili nila i-share dito pero i-DM nila sa ilang kailang nga Bisaya. Ay, no. Pwede po. I think i-share ni mo nun niya, imo ang ingnon ka. I think this would be your guilty pleasure like mine. Ay, Ano, okay. Kay guilty pleasure di ay ta. Di, ambot lang, wala ko kabalong. Pero nakoy confession before ta sugod sa tong Nagdilaab. Unsa man? Recently kanang murag na-expose ko sa ambot nga mo agi siya sa akong feed pero na-expose ko sa SB19. Oh, SB19. I have heard of them. Oo. Eh syempre expose po ta sa Bini, 'di ba? Ay, oo. Oo, expose po ta sa Bini. I've seen their videos. I've seen SB19's videos. I would like to declare now na guilty pleasure din ako ang SB19. Ay, di ay ba? Oo. Unsa di ay na ilahang music? P-pop sila apparently. Oo. Pero Kring, in terms of you would know what I mean if I show you later on after the recording. Kanang I already know. Karon palandaan. kay lain bi ako, hinawayon bi ako. Oh. Kabalo na kasako hinawayon kay ko taas kog standard labi na sa musicians gani. Oo. Labi na pag mag-live. Di dagan kay og how the artist sa recording. Syempre ma-edit man gud na. Oh, Diba? daghan kay nag-takes. Daghan kay takes din ay mga sound engineer, ma-auto-tune pa ang mga yabag, etc. Mo na daghan ko gina-admire na artist sa album pero pag live na sila. Pero ang SB19 how good sila Kring? Ay, di ay ba? how Tano good di sila? live nila. Di mo agi siya sa akong feed then ma-stop jug ko. Ma-catch akong attention ba? Ay, di ay ba? How good sila. Pero dili ko gusto manaway sa Bini pero unta before sila daghan man ko sila issues recently ba? Daghan sila issues bitaw ng gawas. Before unta sila di ba kadungog atong issue na po nila nga Bini's trying Filipino snacks? Nakita ko So ang issue ko wala ko nagtanaw sa video sa mga post lang sa Reddit. So ang issue ko is they were acting like it was their first time eating those snacks. Gani, what is that for? Publicity stunt or something? Kay kuan kaayo pretentious kaayo niya kanang before unta nila ang pagka-market sa Bini ba, I know this is not Bini's fault. Dili man na nila control unsaon sila pag-market Ang in charge is their label, their managers, their producers, their whatever. Ang pagka-market sila ba is not very let me just say murag mas push pa ang marketing nila bahalag bad publicity instead of just honing their skills. Kaya ang SB19 murag ana babaliktad, wala kayo sila marketing Kring. Murag wala bitaw. Wala ka sila marketing pero grabe kayo ang ilahang dedication sa ilahang craft. Ilang practice, ilang kuan kay makita jud nimo sa live Kring. Kayo sila. Kuan sila. Skilled good sila. Ilang gihone nilang skills. Yes, and kabalo gyud mo kanta. Kabalo pud mo kanta. Yes. High So pitch na pa ako dyan. recent na nakita na post sa Bini. Recent lang ni. Kay ang post kay Downfall of Bini. Tapos nag-screenshot siya sa bago kuno nga music video sa Bini. Dili dunga ng ilahang stepping. Mao gani na no. So pagkuha sa screenshot, lahi-lahi ilang mga posing tanan. Perfect screenshot kumbaga. Di kana lahi-lahi sila posing gubot ang ilahang mga dagway nga unta synchronous man dapat na. Mo gani ang akong pasabot like unta pod na before sila push to the global market. Kay global naman sila. Global na sila. Global na ang ilahang market. Unta before sila push how sa sila. Murag Blackpink ba? Na global ang Blackpink kay nakita man gyud how gyud kayo Blackpink. Sila. How gyud kay Blackpink. Magkasabay gyud. Sabay-sabay gyud ang stepping guys. Basic man gyud kay na no. Pero wala man ko kita og Blackpink pero sabay ba? Sabay. Sige, Di nakakita jud ko daghan kayong video sa Blackpink kay isa sa kong anak na-addict pud ana sa una. Sige i-play sa TV. So I can't avoid it.
di ba makita man jud nako sa TV. Mm. Anyway, kana lagi back to the guilty pleasure thing. Basta ana ilang na feel sa Dili Ni Advice. Ay, okay. So back to the guilty pleasure thing, kay murag naamang ko'y bagong K-pop karon na nadunggan. Oo. Kay nagadula gani kog PUBG no. Kunya naman sila in collaboration with a K-pop group called aespa. Espa. Ay ganahan si Ibam ana. Namino ko aespa. Oh. Pinasecret. Ah. Nagsakay ko sa jeep. Seryoso kay nang wala lang sila kabalo nga aespa akong gipaminaw. And then the whiplash. Ana sayo-sayo akong gipaminaw, seryoso kay kog naong. So dapat ingon ana pod pag-abot sa Dili Ni Advice, seryoso kay mong naong no. Pero katawanan na kayo among topic, ambot kung nakatawa mo. Kanuoy po na oy. Luya po oy. Oh, pero mo na akong pasabot ba like ngano naabot ta sa SB19 ug Bini. Guilty pleasure. Guilty pleasure. Nilang Dili Ni oo. Advice. It doesn't look like I like K-pop o P-pop or especially P-pop kay medyo kuan ba ya kayo critical kayo murag critics kayo ang mga Ako snob ko. gani no snob ka pero ako dili man kayo ko snob maminaw gani kog Pinoy bands o PM bands maminaw man ko ana pero critic rapod kaayo ko oh pero karon no ganahan kog SB19 ma-appreciate jud nako ilang craft how jud sila kring oh Alright, let's give them a clap. Yay. One clap. Okay. Oh. Anyway, balik na ta sa atong topic. Mag-uluhan ta. Isa ra kabuk among headline, guys. Isa ra among uluhan kay taas-taas di siya nga topic. Og dili mi gusto magsobraan na kay para sa kuha dili pud maayo nga taas kaayo among episode. Para sa kuha lang. Ay gusto mag-declare na ta karon o mag-uluhan sa ta bago ta magsiwil na pod sa mga declaration. May I help you? Sige, mag-declare ka ko. Go. So mag-declare daw ko numi nga pa-move-an na namo among mga episode kay para nay maminaw kay kung taas kaayo basin daw walay maminaw. Basin ay ambot lang wala gi actually nag-send og feedback sa tuwa nga taas kaayo atong episode. Ang nag-ingon lang, ang nag-ingon kay si Nathaniel Blanc. Ay, si Nathaniel Blanc. Oo, Okay. pasangin lang na to siya. Ano siya, taas ra kayo inyong episode. Ay, oh. Sige ka po siya paminaw siyang asawa. Ay, ikaw po siya paminaw. Muna, anak ko nga, sige pa, mabaan na lang na mo. Sorry, ha? siya ang audience impact. Oo, siya di among audience. Siya dito among 2,000 monthly listeners sa Spotify. Ay, siya ra din. Siya ra dito. Siya di luy. Ayaw po i-dismiss ang atong mga listeners. Daghan bitag naminaw. Ay, oo. Sige, salamat kayo, listeners. Okay, sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Mga taksil, nasakpan na nangabit sa Coldplay concert. Og! Kanao, guman sa Dili Ni Advice. Isa ra gani atong uluhan, nag-ug pa juga. Okay, sige. Isa ra di ay. Okay. So, unsa day nahitabo? Basig na ay wala na initiate about sa Coldplay concert. What happened? What happened there? You have to initiate. O, unsa din nahitabuan ng concert sa Coldplay. Dili, ikuan sa na to. For the uninitiated. So, nag-viral kini ang clip sa usa ka Coldplay concert. Kaya naa sila'y Jumbotron nga ginatawag. It's a big screen kung asa i-focus siguro ang vocalist or whoever. It's normal. Oh, it's normal. Usually, ang recent concert sa mga big artists na ay Jumbotron. Naagyo na yung mga ingunan. Murag big LED billboards. Oh. Kaya i-highlight sa director kung kinsa ilang gusto i-highlight. Ang vokalista ba diha ron, ang drummer, ang gitarista. Ang audience ba diha? Ang audience i-highlight nila kung kana intermission number ba in between sets siguro. Unsa ba? I never been to a concert but I think that's what happens. Kana in between sets, in between songs, i-focus nila ang mga mag-focus sila ang mga couples or maybe any audience. So in this case, couples ang gi-focus sa Coldplay. Or maybe dili couples kay in that video, ang person before the couple na reveal kay isa lang man katao. So maybe random couples lang or random people. So in this clip, naa sila gi-focus sa Jumbotron. Usa ka couple nga nag-hug.
Oo. While watching the concert. While watching the concert. Nag-hug sila. Na sila Nasa sa atubangan audience. ang babae. Ang lalaki naa sa likod sa babae. Gihag niya ang babae sa atubangan. Na Mura sila sa gi-support audience. ang tutoy. Mura Taas gi-support. kayo ang kamot ba no? Kaya di ba kung mag-hug kay naman stayan ng kamot? Oo. Taas kayo ang kamot. Taas sa... Mura gibit-bit gani ang tutoy, guys. Nasa breasts. Gani, nasa breasts, naa dito ang kamot ni lalaki. Oh. Nga ang ngalan kay si Andy Byron. Andy Byron. Unya, ang giingon pa dyan ni Chris Martin, siya ang vokalista sa Coldplay. So, naa siya komentary sa kung kinsa to ang Gi-feature sa Jumbotron. Ano siya, oh, look at these two. Katong nakita na ang nag-gakos ba? Unya, kay ni react man. Ganun sa pag-react. Ang babae, ming talikod, gitabunan ang iyang naw. Ni talikod agad, gitabunan pag niya iyang naw. Double. Unya ang lalaki, ning luhod. Ning Squat. Ning pungko. Ni pungko. Basta kay para... Ni tago. Ang point diha, ni avoid sila sa camera. Ning tago siya. Oo. Silang duwa. Oo. Unya, tungod sa ilahang Gibuhat. reaction. Oo, silang reaction. Ana si Chris Martin, what? Either these two are having an affair or they're really shy. So, moto ang naitabo, guys. Mo na ang sa video. Mo na ang clip nga nag-viral sa internet. The clip ends there. Pero gi-underestimate. Ayaw jud, time and time again, we have proven the internet sleuths are very, very expert, very good, very skilled. In a matter of hours, naibalaan dayon. Minutes lang gani siguro to. Takabalo. According to Copilot hours daw to. Ay, okay, After it was posted sa Reddit and social media, after a few hours, naibalaan kung unsay pangalan sa duha ka individual. Grabe. Mao ni sila. Isulti na to ang pangalan dire. It's already out there. It's public. It's a public Nakitaan, kabalo ka information. unsay nakitaan. Ang ilahang LinkedIn profile. Ang ilang pangalan kay si Andy Byron ug si Christine Cabot. Sorry. Si Andy Byron ug si Christine Cabot. Mo tong mga na-feature sa Jumbotron. Mo tong nag-viral na clip. After a few hours, nabalaan dayon nga sila daytong duha. Nabalaan nga si Andy ay kanang usa ka CEO sa isa ka tech company called Astronomer. Then si Christine, nga kapangalan pa dyan ni Kringkay. Grabe, no? Kay ang iyang HR head niya or chief of HR. So sa ato pa, kauban sila sa work. Kaupan sila sa work. Puro sila mga head. Oo. Tapos, naay after after 1 day or 2 days, naay ng kalat na apology ko, no? Statement. Ay, apology letter or statement Ni from Andy. ni Andy. Sa lalaki. Oo. But I would like to clarify that kay dagan kayog nag-share. And apparently it's a fake statement. It's fake news, guys. Dili si Andy ang nagbuhat ato because Astronomer denied its existence. The company Astronomer. They released a statement. They are denying na gikan to kang Andy ang statement. So, mo lang to, di ba, naamang quote dito sa apology letter from the song na Fix You. Oo, naa. Hey, gi-post ba ito na mo sa TikTok? Ang reaction na mo sa statement ni Andy that we now know is fake. O fake gani. Katong time na nagbasa mi sa TikTok, wala may nakabalo na fake to. Pero obviously, murag katawanan kaayo siya na na statement kay na adjoy quote sa usa ka Coldplay song. Buang man to eh. Tapos, napoy daghang nagkalat nga statement from the wife ni Andy. Si Megan Byron. Nga kanang murag kuan siya ba empowering message, empowering statement for all the ladies out there na with the same experience. Murag ana ba? Pero apparently fake pod to. Ay, fake pod to. Oo, kay gago lagi na. Gi-investigate manggod sa ang source na kuan is Yahoo article. Nga gi-investigate nila
the source of the said statement, the picture itself, is from a page where it's not an official Megan Byron page. So, dili. Paspasa lang po nakabuhat og Megan Byron page. Anyone can make a page, guys. Mo gani, no? And they can copy photos from the original page, upload it as their own. And then, you would think, ay, ka-Megan ni, pero not. It's not. Kay fake di ito. The original account from Megan, at the time nga nagkalatong letter from the wife, was disabled or deactivated. So, wala jud siya account at the time. Ambot lang karon kung gi-reactivate na ba sa wife. Pero, kana lagi kay fake di ito. So I just would like to clarify that for everyone. Kay basig ganahan na kayo sila, ay kalami, clap back, pak, ana jud, lami oy, let's go. Sachet, ana ba? Tell them girl, marag ana, grabe na kayo, empowering. Yes, let's go. We're here to support you, marag ana. Pero dili di ay, fake di ito nga letter, guys. It's too creative. It's too creative for It's a fake. hurtful moment. Bitaw no? Nag-hurt pagod siya, I'm sure. Wife baya siya. Tapos nga ato yung message, marag creative ra kayo, marag ghostwriter ra kayo pagka kuan, marag nag-hire jud siya para i-release ang nga to ka creative nga letter. No, it's not. Pero fake jud to siya. Okay. It's from a Yahoo article. Just Google it and you'll find it. Hello sa takang Nichelle. Hello Nichelle. Dugay na daw na ilahang affair. Kaya kisa ka nakabalo. Daghan gahimo og mga statement from them. Puro mga AI di ay. AI di ay. Dali ra kayo, guys. Paspas ra ang kayo. ako na lang kung kuan karon, ang ako na lang kung marag kasi tawag ani pang fact check karon kay si Kring Kring. Mao ba? Mo send ko siya lang man mo ingon, di man na tinuod te. Lisod na kayo karon kay dagan na kayo nagakalat na mga fake photos, fake articles or dili fake articles, fake letters, statements, dili ka Oy, malay nimo basin po na ay fake articles. Di ka kabalo. Ay, naman dyan ang mga fake articles. Pero if it's coming from a legitimate website like https://www.yahoo.com, dyan, lisod yun na i-fake. Kay legit na lang dapat ang source. Dili opinion, dili editorial. Dili opinion piece, editorial piece. Dapat news. Oo, nga Kaya na. dapat na dyan na siya sa news. Oo. Tapos, gusto lang nato i-discuss diri kay kanidi si Andy Byron, ang iyahang estimated net worth is $20 million to $70 million. Dako po range uy. He rich. Ay, 20 to 70 bitaw no. Dako og range. Pero regardless, ang 20 million lang dito lang ta sa minimum. Dako gyapon na, $20 million. He rich. Oo, he's a rich guy. 'Di ba? Usa ka CEO. Ang salary niya as astronomer CEO at the time is between $469 to $690,000 annually plus bonuses. Oh, really rich. It's Rich. It's too much. Kumbaga. Tapos dapat siya equity stake sa astronomer. It could be worth 12 to nakuha pong difference. 12 to $65 million. What kind of range is that? Oo. So, guys, ngano kaha nga ing anak nakakadato niya na kay wife looks beautiful. Have you seen the picture? No? I've seen the picture. She looks pretty. Napoy Is gagmay that a mga real picture? Basin AI na pod na. tapos napad yung mga batang gagmay duha. You seem to have a perfect life. Oo. Diba? Na kay asawa, na kay duha ka anak, regardless, di na to makita ang picture. Sige, let's pretend wala ko kakita sa naong. Pero na kay pamilya, na kay asawa, na kay duha ka anak. Tas gwapo kay kag income, na kay sweldo, na kay equity, na kay net worth nga ingani, siguro apil na dito imong mga properties and ba? Lami kayo imong life. How can you betray your wife like that? How can you ruin this perfect life? How can you break this picture perfect setting that you have right now? Because they on top of the world na good sila. They feel invincible. They feel empowered. I can get anything I want. And can nobody stop me? Kanang wala jud bay satisfaction from the feeling of kuan na kanang I have it all.
I should keep the peace. I should keep moving forward. I should keep my road straight. Diba? Naay satisfaction from thinking that wala kay maagian nga mga challenges na kay tuan na ka, lami na kayo ang imong path ba? Nganong kailangan pa man nimo muli ko ka. Unya dito ba lubak? Nganong lubak? Ay, okay. Ang lubak. Dili day lubak. Lubak. Abi na ko. Dili ba day lubak? I thought you were talking about the physical appearance of the kabit. No, Like people are, ang mga people ba, they're talking about the physical appearance of the kabit. It's not the appearance. It's not the other girl. It's the man. It's the person who's betraying. No. I disagree. I think, yes, we should blame the man, like I was doing now. And we should blame the girl as well. Kato si Christine Cabot. Ay, wa man ko niingon na dili blame ang girl. Ang iyang appearance lang dili nato ko. I-blame po ng appearance. I-blame po ng appearance. Kaya niingon man gud sila na you lost everything for this. Mura ganig, Ouch! kadali lang. Nako isulti. Bago ko makalimot. Unsa man? One thing that impressed me with this is, kaedad ra po niya ang iyang ka-affair. Dili younger. Ay, oo. Murag, Lahi siya. it's a breath of fresh air. He's not like the other CEOs. No? Nag-comment si Nichelle dire. Oh, hello Nichelle na pod. Ano siya, wala na siya laing magamitan siyang kwarta, maong nag-invest siya laing babayi. Ay, di ay ba? Muna akong gipasabot. Lami na kayo imong life. Oh. Lami na kayo, straight imong dalan. Murag ka ng padulong kag corona dal, straight nga dalan, wa pa joy lubak. Murag Coastal Road. Oh, murag ing ana, lami na kayo. Murag buhangin diversion. It's windy, it smells like ocean. Ana, lami na kayo imong dalan. Lami na kayo. Nya muli ko pa jud ka dito sa lubak. Gani, no? Oh, wala joy contentment. Where is the contentment? It's greed. 'Di ba? Oh. You can't settle on one hole. You need 2 holes. But some would say, you can't settle on 2 holes and you need 4 holes. Dugay kayo niya na gets. Nagloading sa... Dugay kayo niya na gets. Di ba, pare-pareha naman na tanan. Di ba? A PP is a PP. Naa ba na difference? And a poo-poo is a poo-poo. Dili, naay difference. Kaya ano ni siya, ako ang devil's advocate. Tama ba na ako ang pagkagamit sa term? Oo, yes. Kay mangita mang good o kanang, kay siguro na bored siya sa kinaboy or nag-away sila sa iyahang wife or iyahang wife kay maginailang rason permentino taken for granted na kasi ako ng wife ko, hindi niya na ako pinapansin at hindi niya na ako kino-compliment. Etong kabit ko, kino-compliment niya ako lagi. Uy, ang gwapo-gwapo mo. Saba, uy, ing ana mang jud na, Kring. Kamo, di ba, nagsugod man jud ang tanan sa kanang, nagsugod pa nga relationship. Niagi man jud tanan. The first year. Mo na ginawag lang na honeymoon phase. Yes, it's all about affirmations and appreciation. Oo, bitaw. Kay para makip nimo ang person sa imuha, dili mo magbulag. So you always say the right things. Ay, kay para makuha nimo siya og kanang... Di siya muhawa. Dili siya muhawa kay bago pa man mong sugod. Oo, moingon jud kag appreciate na ko imong ginabuhat ba. Ginadalan ko nimo kape. Hala ka, uy. Oo. Pero pag dugay na mo, let's say 15 years, gilutuan ko, napagod man ni gamay, uy. Ing ana mana, maglahi the first year, affirmations and confirmations and appreciations dyan na tanan and dedications. May I help you? Ing ana na siya, you barely will be fighting kay it's your goal to keep each other ba? But if you reach the point na kanang maglampas siguro mo, let's say 7 years, naman sila kasabihan nga 7-year itch. Mm-hmm. After, mga real talk na dyan mo every day. This is the real talk. Di ba? Nya mao na, ang ginaingon nila nga, mangita ang, kung kinsa man tong nag-affair, mangita og lain. Kay, nangita og honeymoon phase na pud pag-usab. Oo, kay dili na niya ma-enjoy ang the reality ba na mao din niyang relationship. Dili day perminti affirmations, dedications, confirmations, May and I help appreciations. O dili day nga perminti. So it's like a drug that you would find it again from other people. Kay diri naman ta sa reality, bills, children,
babysitting, Oo. responsibilities. Mo na, ang ginaingon nila, no, falling in love is easy, kay falling gani, no. Oo. But staying in love is really hard daw. Kay, mixed in naman ang mga struggles. Oo. The challenges. The challenges of adulthood, the challenges of reality. Kay, ang inyong sa una, ang ginaisip lang ninyo kay each other. Wala mo ka na, don't care about nothing else. Tapos, pagdugay na mo, o niya, nagminyo na mo, niya, na mo yung anak niyo, ginaisip na kay mga anak, mga Oo. bayronon, Oo. mortgage. Oo. No more date nights. No more, mga ingana ba? Oo. Yeah, syempre, kung isa sa inyo, wala joy kakontentuhan, di jud makontento. Pangitaon jud to nimong, asa naman to mga ato na moments, uy, katong gina-appreciate ko per me, katong naga-date me per me, katong lipay-lipay me holding hands while walking sa park, asa na to na moments. Pangitaon nimo sa lain. So bag-o na pud to na face, bag-o na pud to nga relationship, syempre moagi jud mo ing anak nga face. Nabaday bag-o nga mag-uyab nga the mortgage, the kids, nabaday ing ana, wala man, magsugod man jud mo sa love and compassion, respect, appreciation, confirmation. honeymoon. May I help you? Ana ba? Honeymoon stay. Gani, nga naman yun na. Pero dili nila ma-realize, mahuman ra na tanan. Moagi lang gyapon mo sa imong kabit o reality stage where all the challenges are kanang seeping in. Murag ana ba? Di ba? Maglagot ako. Nasuko na siya. Pugni. Nasuko na siya. Pugni ni na. Hold on. Masumbagan na ko ang cellphone niya nga bago. Hold on. Sige. Tapos natay ka na gamay nga discussion dire kay. Kato magong fake apology letter ni Andy nga nagkalat. Some people still think na real to, but I'm telling you now, it's a fake apology statement, apology letter from Andy. Pero na-include man gud dito na, please, my private moment was kanang murag exposed, murag inyo kong gi-expose sa world. What was supposed to be a private moment has been exposed to the world. Oo, nga na, murag yung pagkaingon. So, here's a question for everybody. Was the concert a public or what is any concert a public or private moment? Public, uy. Siyempre, no, bugo mo. Asa pa na? Nabaday private room ng concert. Di mag-expect pa de kag privacy in a public space. Pwede di ka manghihi sa public place. Sige daw. Private moment, yun na manghihi ka. Ang mga lalaki. Mag-ibig Pwede. You got me there. Pero, mag-expect pa di kag privacy in a public space. Like concerts. No. Di ba? Nga naman nga, i-expect ninyo a private moment ning concert. Pero apparently, it's not a real apology letter, ha? It was a fake news. But it spark a discussion, manggod. Is it a public or a private moment? It is public. Oy, kay naaman mo sa public space. I think everybody share this opinion in the world. Katulang nagpa-rage bait lang tong kuan to, naghimo atong apology letter. Ay, oo. 'Di ba? Mm-mm. Why do men cheat with, I don't wanna say this. Wala kuha na to, na-discuss na to. Why do men cheat kay katulagi ang ilahang asawa gikapoy sa mga trabahoon. But I would like to amend my question. Oh, okay. And I'm sorry for asking this. Don't be sorry. Why do men cheat with, quotes, less attractive partners? Alam, kasi nagingon. Si co-pilot, Anak ko, co-pilot, please list talking points for my podcast. I sent co-pilot what I want sa katong about ka Andy, about kang Kristen Cabot, about ka Megan Byron, mga ana. Tapos giapil niyo guys. Giapil ni co-pilot. Lain og batasan si co-pilot. Ano siya? Why men cheat with less attractive partners? Gibutangan nga quotes.
Gibutangan niya quotes. So ayoko pasangin si co-pilot ni ha. Si co-pilot ni. Uy, co-pilot. Oh, man. Oo. So this sparked, I would still read it because this sparked another discussion for me. Hoy, before tamo proceed sa imong this part another discussion, basa ang joke ni Nathaniel Blank. Unsa di ay? Nathaniel Blank, ano siya, base nangita og pa-horizontal na bangag. Unsa na, wala ko sabot. I-explain sa imong joke. Nag-care man me, pero i-explain lang, gamay. Ano si Nichelle? Si Nichelle sa man eh. Maayo lang di ay sa palami ay, pero og magkinaunsa ng kinabuhi, adto na mo buhi. Ay, mao. Oy, hala, #bars. Gani. Mauna siya. Mauna. Mauni siya. Kasabi. Nichelle kasabi. Kasabi. Nichelle hingni sila. Uy, kasagaran po. Dili man sa ingon nga, malipod si co-pilot. Kay, di ba na-notice niya na why do men cheat with less attractive partners? Pero lahi akong observation, Jude. Ano sa man? Why do less attractive men cheat? Ay, di ay ba? Kasagaran pa mga loyal, mga gwapo. Di ay ba? Oh, tanawa si Ian Veneracion. Ay, no. Oh, di ba? Ah. 'Di ba? Loyal siya. Ako lang ginahuna-huna ba while we're talking. I'm just thinking about our mom's ex and his mistress, kanhing mistress nga now wife. Kisang mom's ex ang atong papa? I didn't want to say atong papa. Ang iyahang kabit ba is a less attractive woman. Ay, dili na niya kabit karon. Pero bias siya, guys. Dili na siya kabit karon kay official wife naman siya. How did that happen? Less attractive jud siya sa amo ang mama. Bias but yung answer. Whatever. Okay, bias yung answer. Okay, back to whatever you were saying. Bias yung answer. Uy, judger do si co-pilot. Ano siya? Ganino, judger ganino. Lain kay batasan. Lain batasan si co-pilot. Anyway, mag-side story ta. Nga naman. Akong mama o among papa, akong mama lang po dyan gingon. Murag dili niya mama. Among mama o among papa, guys, kasado na sila with all the marriage certificate and all that jazz. With church photos. With wedding dress. Na, Jude. I saw it. Okay? Kita ko. How come nakasal among papa sa iyahang kanhing mistress? Now wife, gani. Nga, kasado man siya sa akong mama. How did that happen? Kani adto na mention na nimo unsay rason? Ay, theory ko lang ni. Kay sa unang panahon siguro, in the early 90s siguro. 90s. Wala siguro nagapangayo og senomar. Oo. Wala siguro, dili siya requirement at all sa government, concerned government agencies. Ang sanggunian, wherever, ang PSA, dili na nila gina-require. This is why they got away with it. Pero tama ba ko, guys? Tama ba ko? Please answer me. I-comment ra god. Tama ba ko nga null and void ang marriage sa iyahang ikaduhang wife? They're officially married. I saw their wedding photos sa church. I saw it. Ay, kay gistok niya sa Facebook. Dili, sa bata pa ko, kita kong picture, Crane. Na-IG picture. What? Oo, na-picture. I did not know that. Ano, baby pa man kaato. Saan mo pagkabalong? Pero kita kong picture na wedding photo with a dress. Ang among papa o ang iyang kanhing mistress, now wife. How did that happen? And please confirm to me, tama ba ko to think na null and void ilahang marriage? I don't know none. Tama ba ko? Pero, di ba, mo na siya. Nag-side story lang ko. Kay, interesting magod siya na topic because one friend of mine approached me. Ay, kanadili approach na in real life. Nag-message siya sa ako sa messenger. Oh. Ano siya? Day, nakay kailang attorney for annulment. Nagkog, Day, mag-anal na mo, Day. Ay, dili man Kuya, ako, Day. ikaw ang ipangutana. Siguro kay
kay kuan amot niya. Tanaw siya niya sa kuan kay at internet attorney. Tanaw niya sa imo connected. Abasin. Networked. Networked. Oo. Dili oy nangutana siya sa kuan ko nga ay try na ko sa ako ang bana si Nathaniel Blanc. Kaya kung bana nga si Nathaniel Blanc na siya kailang attorney. Siya ang networked. Dili ako ang networked. Ang akong bana. Karon, kisa di ang mag-analday. Ano siya ang iyaha dong mother-in-law kay nanay bagong partner. Unya, kaning ang mother-in-law niya, nakasal din ni sa una. Niya, gusto na kayo nila i-process ang papers para makagawas na US. Pero dili pa ma-process because she is married. Okay? Ang mother-in-law. Karon sige gipangutanan na namo tong kaila niya nangutana ang attorney mo cooperate man kaha ang bana niya mo na lisod. Oo. So ang gi-answer sa akong friend is kasado naman ang iyahang bana sa una na gibiyaan siya. Kasado na pod. So nangutana na pod ko, how did that happen? It's similar case kang sa atong papa. Nga nakasal ug usab, how did that happen? Assuming they're not Muslims, kay Muslims can marry more than once. Kanang wala gi kuanog sino. Ay kabalo ka kanang ay ambot lang bitaw yun sa mga process sa mga sinumar. Siguro wala na ginapangayo sa unang panahon. Mo gani, but nobody confirmed it to me. I just want anybody from the audience to confirm. Odien, tama ba nga wala nagapangayog sinumar kaniadto? Oo. Kay early 90s. How did they get married sa una? How did that happen? How did they get away with it? Tama ba ko? Also, the mistress is less attractive than gibalik our mom. yun niya, guys. Gibalik yun niya. Kaya gusto niya i-emphasize. Gusto niya i-reiterate. Gusto na ko i-emphasize nga atong mama gwapa. Then ang gipuli, baki. Ay, sorry. Hoy! I did not say that. Dili, oy. Uy, gwapa mo mama nga, no? Tanawa ko. Tanawa ko. Di ako, Jod. Tanawa ko. Ako, Jod. Ikaw, Jod. Oh, ako, Jod. Ako di ay dili ko ninyo. Ikaw. Pareha man siya nang sa mong papa, guys. Naman ko'y Jonah Blank features. Yeah, but I do have the 100% Jonah features. Diba? Why you gotta? Ay, nako. So, sa pa ba? Tama di ay, di ba? Nag-resign ko, no? Ay, dili. Nangutana ka kung anong ginabuhat na sa mga less attractive. Nangutana lang ko. Pero Ay, dili ko nangutana gusto mo tubag. Kay mo yun palang, kani si darling, no? Kanang magbuot na po ni siya o kanang kuan nga ang mga lalaki do mangitag less attractive women yan okay sa may nganong nakaingon ka na dili lagi ako nang ingon na si co-pilot man. Pero ako observation noon katupang mga pobre kaayo wa nagigani ikapakaon sa ilang pamilya niya pangit pa jud mo pa jud mga bit mo pa jud kay tanawa nganong nakaingon ko tanawa sa Rapitulfo tanaw mo Rapitulfo bisag mga 10 episodes lang. Makita na ninyo, mo pa'y pangit, mo pa'y mga bit. Yati. Makasapot, ha? Makasapot. Wala ko'y matubag. I'm just speechless. Because that's true. Unattractive men. Para atong ni Mikyat na kainomdom ka sa one of our old episodes. Dili gwapong iyang bana o inonsa. More to. But the beauty is in the eye of the beholder. Okay, let's not talk about physical appearances. Ngano every time mag-podcast na mo katol akong ilong. You're allergic to me? I'm probably allergic to this. Ay, tungod sa microphone. Basin lang. Anyway, mo na to. Sige. Guys, reminder lang pod. Dili kayo tamutuo dayon sa mga accounts nga nagapost og statements because they might be parody accounts, di ba? It will shape the narrative niya. Lisod na kayo bawion because it's the whole world sharing it. Lisod kayo. Lisod kayo na siya ikuan. No? Marag pugnan ba ang pagkalat sa fake news? Oh, niya. Dili ba yan na tanan kung kintahay mangurek
ka, itama nimo ang mga maling impormasyon. Lisod na nagihapon kay na-spread naman ang mali nga impormasyon. Oo, niya mas lisod karon, mas ni triple ang kalisod because of AI. Oh, no? Naagay to'y picture si Inday Sara o si BBM ba? Ha? Kita ka to? Katong Nag-hug sila nga para di pod, pinaingani pod. Ay kanang literally, jumbotron, muragi, butang lang ilang naong ba? Oo. Katong nga viral picture jud sa ni Andy og ni Christine Cabot nga nag-hug sa Coldplay concert. Kadto mismo nga picture gilisdan lang og naong ni Inday og ni BBM. Murag tinuod guys. Lisod kayo tinuod. lisod kayo siya ignon nga kanang fake kay kanang ako I have an authority to say this ha. Why? Hello, gi-question ta mo. Unsa? Because I am a graphic designer by trade for many years. I started in 2011. Oh. So I think I have an authority to say if that photo is fake or not. I would know. As a chronic online person, Chronic morag illness. you can ask me. Tama ba ni nga picture o meme lang? Pero sa video maglisod ko. Oh. Maglisod ko sa video og identify kung fake na or dili. Pero pag pictures, kaya nako na. Kung gusto niyo consultation, Consultation, may I help you? yes, pwede na siya. Pero na-comment rin siya. Also. Oh, basa ha. Sa una, hatlok mga babae o gwapo kay basin babaero. Pero karon wa na gipili bisan pangit mao pagkusog mga bit basta daghag sapi. Mao tama ka na. Naghimo pa ganig kanta si Andrew Iana, di ba? Humanap ka ng pangit Ay no. at ibigin mong tunay. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Mao. Kay naay ang message sa song is kung gusto gyud nimo malipay, dili ka biyaan, di ka ma-heartbroken, di ka masakitan, pangitag pangit. But that's Okay, not, loyal ko no ang mga pangit. but that's not that song was an inspiration before, but now it's not true. It's not true no more. Times have changed. Times have changed. Maupay mga bet. Isog kayo nga naman. Diri na ta mag-read na ko shout out. Grabe mo ra to. Oh, ingon gani ko, bumubo lang atong episode. Sige. Ana si Rora Noah Zorro. Shout out kay Rora Noah Zorro nga nag-binge listen sa ato mga episode. Shout out Rora Noah Zorro. Mura siya pangalan sa drag queen ba? Ay, no. Kay kanang smooth gani kayo, like mura siya og kanang unsa ba? Laganja Estranja. Ana god, Rora Noah Zorro. Kanang mura di ko ka maglisod og sulti. Ana si Rora Noah Zorro, di ba? Sige pod kog sugal sa in response ni sa katong episode nato nga si Vice Ganda gambling app endorsement. Ana siya, sige po kog sugal sa una pero niundang ko kay na-realize nako na mali ang sumugal sa wrong person. Hala ka. Nag-care si Kringkay sa imuhang comment. Nag-care siya. I'm so proud. Og si Wilmar, blank, ana siya, daghan na minaw taga Germany, kay mingaw and boring manggo diri sa Germany. Ay, ang Germany! Murag Davao, boring and mingaw. Ay, okay. Dagan na suko. Ay, nakita na ko sa Reddit to. Daghan ko nag-post na kanang ning alma sila. Nga, kisay nag-ingon na boring ang Davao. Huy, murag, feeling nako dito mo nakadungog sa Dili Ni Advice. Sorry kaayo. No, ambot lang ha. Dili lang ko mag-claim. Feeling nako katungod ato na episode dagan nag-post sa Reddit nga boring daw ang Davao unsa ka tinuod mga ano. Feeling nako kay sorry kay guys ha, pero mo opinion man gud na mo to. It's my opinion. Or siguro boring lang jud ta na pagkatao. Basin. Sige There lang. could be truth to that. Pwede. Nag-ingon mi boring ang Davao because siguro sa among lifestyle, dili pud mi tigawas, mo nang boring. O di ba? End of story. Ayo.
Dawata ang kamatuoran. Oo. Pero if you really will look into the corners of the internet or the corners of Davao City, The corners of Davao City. if you would really look, na jud dagang kalingawan siguro. Sa corners of Davao City. Oo. But that's because we don't like clubbing. Maybe that's their way of saying dili boring ang Davao. Kanang mga clubs, no? Because we don't like that. Walay walay lingaw na establishment ba? Dili sa Davao. Wala. I don't know, or boring lang dyan siguro kung na tao. Sige, anyway. Sige. Oy, time sa, si Wilmar Blank, parayon ako, kay naputol. Nag-side sige, story sige, napunta, sige. naputol. Si Wilmar, maayo na lang, maminaw mininyo, mawala pa among kamingaw. Makatouch, no? Makahilak. Nakahilak ko, mga 0.7 ml of tears. Na-inspire ko. Gani, no? Na-inspire ko mo pa dayon. Di na ba yung tami? Ay! Hoy, hoy. Kabalo mo, nga nung absent me last week. Absent ta last week. Wala ta nag-acknowledge. Ay, sorry. Sorry, guys. Nag-absent me because it was my birthday! Happy birthday. Kato man ang kanta nga, Darling, hold my hand. Nothing beats a jet to holiday. Kuan man gud na. Di ba kay Katy Perry man ang song? Dili, oy na ay lahi pod na kantaan. Ay, na. abi na ko, Darling, hold my hand. Like a birthday every Lahi pod na. Boy, when you're with me, another me, another birthday holiday. Mo ba? Ay, Ay, Marshall, ako parody sa birthday song ni Kuan? Ni Katy? Oh, Dili, nagikantaan na. Wa man ka nakita. Uy, Wa man na. ko kita di ay, uy. Uy, salamat ni siya. Happy birthday siya ni mo. Happy. Uy, thank you so much. I'm already 38 years old. Hey, I'm congratulations. so proud of saying my age. Guys, let's normalize embracing our age. Don't be afraid to say it. Kay kasagaran, same edad, secret naon ka. Embrace your true age. Bitaw no. Embrace it. There's no problem. Anak lang dyan na siya ang life. Uy, si Nichelle, di ba taga Germany po ka i-docs? Ha? I-docs sa mga tao. Ana siya, mingaw, labinag, naakagapuyo sa gagmayng baryo. Samot na kung approaching ang winter, makadepress, labinag, naanad kag city life or extrovert ka. Ay, ang pasabot niya sa Germany. Mabuhi siguro ko, ana. Ako pod, Nichelle, ang imong kahimtang, ganahan miya na. Feeling ako no, mabuhi ko diya. Gani. Duol na tag age ninyo, guys. Nawala tama pa ko. Tama pa ko. Pero Nichelle, imong kahimtang nga ka ng boring niya padung winter mo, dyan na mong ganahan ni kring-kring. Gusto ko, ana. Kaya nagsabot na ba, may pagmatigulang na may retired, wala may gipaskwela. Ang among buhaton, magtapad mig balay sa either Bukidnon or Baguio. Or Bukidnon dito ang final. Bukidnon. Mangita mi og kanang lugar nga bugnaw nga diha lang mi maglingkod ana. Day, tanawa pag ito, day. Tanawa siya, day. Ay, naami porch. Kaya nga porch. mulingkod mi sa porch nga nagatubang sa kalsada, mang judge. Mang judge og man mo agi. Ay, dili sila bagay nga uyab. Gwapa ra ang babae. Ako joke. Saban. Tanawa pag unaay mo agi o si Linda. Mo agi si Linda. Plastic ba kaya ni bayhana? What yun na siya lami ba kay kusog kay na siya manlibak sa talikod. Ay tura na dool na. Ay Linda, kumusta naman ka da? Ikaw ra dito imong pasabot. Pero lain-lain gyud ta, di ba? Ang opinion namo sa una nga boring ang Davao, it was our opinion. No? It's our opinion. Mo gani kay tungod sa among lifestyle po, di mi ganahan mo gawas. Unless gyud og need mo gawas ra gyud ko, no? Two things. Mulaag sa Buda or kanang bugnaw nga dapit sa Kapatagan or sa Barakatan or na PTA meeting or mapalit og PTA requirements. meeting. Basta ka ng grocery, basta essential jud kay siya. Kung mulaag manggaling ko sa lugar nga bugnaw. Mora gyud na, diha ra ko ninyo mamatay makita. Diha ra ko ninyo matay makita nga mag-clubbing no kung 90s R&B ang sounds. Ikaw na lang gani ang mag-DJ, no? Mag-practice ko eh. Mag-practice. Kaya nga no, kitang duwa, magkuanta, mag-duo DJ, pwede na siya. Oh, Sige, go. pwede na eh. Sige, mag-practice, maghimo mig club, guys, para sa mga idaran.
Ang magsugod ang club 1:00 sa hapon, unya mahumantag 5:00. Kay pagka 6:00 mga tug magkaon no tug. Ana na siya nate club for millennials. 1 p.m. mag-start. Why not? Akong old people. Akong giuna-ula 9:00 sa gabi mahuman. Dili kring mura gabi na kay ng 9:00 pod. 8:00. Pwede man 8:00 sa gabi eh. Pero gabi na jud kay ng 9:00 para sa ko Sige. Oo. Murag 8:00. katulgon sakit na siguro akong likod ana. Maghimo mig club guys at atangin ninyo. Ambot kanos ana siya. Magulatag mga kuan financers. Himo mig club for old people, millennials and Gen Xers. Ang mga tugtog puros 90s. 90s and early 2000s. 90s. 80s, 90s, early Yes. 2000s. Late 80s, 90s to early 2000s. Kana lang yun. Kana lang yun ang tugtog niya. Every Saturday na siya, 1:00 sa hapon magsugod hantod 8:00. Uli alas na tag 8:00. Kay katulugon na ang mga sakit sa likod. Dili ka makadungog og Ariana Grande. Oo. Dili ka makadungog og mga Olivia Rodrigo. Dili Mga na. Katy Perry dili. Dili. Mga ASAP Rocky. Dili. Dili na ninyo madunggan. Ang madunggan ninyo, gikan sa Earth, Wind of Fire, padulong sa Jennifer Lopez. Tama ka na. Sige, Tama sige. ka na. Sige. Pero manghaplas tadaan aron di manakit mga kabukugan. Ay, himuon na to ng humidifier. Ang comment gikan to kanin siya manghaplas tadaan aron di manakit ang mga kabukugan. Himuon na to ng humidifier sa entrance pa lang daan, guys. Ay, oo. Mag-aso-aso ng mga eucalyptus diha. Tawa ipikasin. Oo. Ada po si Nathaniel Morag Children's Party. Tapos, kuan pod ka na sa mga dili manginom, mag-serve lang taog juice. Naay tay juice, Wholesome naapod lang. tay ilim nun. Kung Oo, gusto ang mga wholesome. may ilim nun. Naapod tay mocktails. Oo, mocktails. Natay mocktails. Unya, pwede na to suguon ang chef nga. Latan og maayo ang mga usabay mga meat diha. Kay basig sakit na ang mga ngipon. Ay, oo. Oo, So, latan. dapat it melts in your mouth ang mga karni. Oo, Mga barbecue. Oo, yan na. Okay. O, di ba? Nya ang mga pulutan dili na pwede ang mani kay magsakit na ang mga ngipon sa mga Ay, katigulangan. Oo. Kailangan ka to mga melts in your mouth ng mga snacks like fries or something. Sige. Sige. Buhato na to na guys. Wala lang takabalukanos pero nice idea na siya. Napailaing comment diri si Rorona Wazoro. Asa may Rorona Wazoro. If you can see me in the video, I would say it like this. Rorona Wazoro. Nadawat ako nung gamay. Rorona Wazoro. Ano siya? In response to kalipay sa mga batang millennial, ano siya? Bantog, sirado na di ang library kay wa nay libro basahon kay wala gipang uli ni Darling. Ay, ako'y napasanginan. Sirado na ang library. Kasi pasabot niya, sirado na ang Ford. Bantog, sirado na ang Ford Academy. Hala, kalain po. Si Darling laging gipasangin lan. Hala, Tungod kang Darling. Hala, kalain ni Darling. Ay, nako. Guys, dili na tamahuman. Thank you so much pa sa pagpaminaw sa amo ang Nagdilaab nga episode. Ang sunod na mo nga episode kay sugilanon atangin na ninyo next week. Dili next week. Atangin ninyo ang among sugilanon episode Later this week. Oo. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot, share this episode with your friends and subscribe para di mo malate sa among latest yaw-yaw. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa ibang paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in for submissions, ads, sponsorships o uban pa. Adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, naami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Again, diliniadvice.com. Mora gyud na guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Oh, so sweet. But we're not experts. No one na.